Sumala sa giingon sa kasulatan sa Unang Pedro 4 versikulo 18. Kung lisod maluwas ang mga taong matarong, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala? Igsuon, kung moingon kita nga lisod maluwas ang mga tao nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang mga tao nga matinud-anon nga nidawat kang Kristo ug nagkinabuhi nga dunay Dios sa ilang kinabuhi. Kung moingon kita nga dili pa sila luwas, kung lisod ang kaluwasan alang kanila, unsa pa kaha ang mga tao nga wala nagbuhat sa kabubuton sa Dios? Ang mga tao nga wala nagpasidungog kaniya ug wala midawat ni Kristo, wala nagkinabuhi nga dunay Dios sa matag adlaw. Sa Unang Pedro 4 versikulo 19, nagingon, "Busa katong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat og maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat ug matinumanon sa iyang saad." Busa, igsoon, magbuhat gid kita og maayo isip mga niluwas ni Kristo, resulta sa atong pagkamatinud-anon nga pagdawat ni Kristo sa atong tibuok nga kinabuhi. Ato gyud itugyan ang atong mga kaugalingon ngadto sa Ginoo ug dili gayud kini nato itugyan sa kalibutan, kundi atong itugyan sa Dios. Magbuhat kita sa kabubuton sa Dios bisan pa man sa atong pagkatawhanon, bisan pa man usahay makasulti kita og dili maayo, makabuhat kita og dili maayo. Atong hinumduman sa kanunay, igsoon, nga ang saad sa Dios dili gayud kini mapakyas. Iya gayud kining tumanon ang iyang mga saad. Atong hinumduman sa kanunay, igsoon, nga naay Dios nga nag-uban kanunay kanato. Atong buhaton ang mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. Kung kita matinud-anon nga nagtuo ug nag-alagad sa Dios, magbuhat kita og maayo. Magbuhat kita sa kabubuton sa Dios. Kung unsa ang mga pag-antos ni Kristo dinhi sa kalibutan, willing gayud kita nga mag-antos, igsoon, sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung kita matinud-anon nga mag-alagad ngadto kaniya, kung kita matinud-anon nga sumusunod ngadto ni Kristo, willing gayud kita, igsoon, nga magtugyan sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Atong hinumduman nga ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.